Sumrak ka, Henry, tag meriendata. Ang yaman na, miling. Sa bali man ang alalaki, tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang duminggamot, masapul pa lang ay baga mayamo, day ta. Apay, nag-break kayaon kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, manang. Ang asum day ta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagam mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at mumaamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Iagsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Awang problema. Nga oray naglaka amaumuma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mileng. Oh, nga ta. Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mo. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. Manyo? Uray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga minamin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito ang katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo, awang problema. Basta aga. Ay, agyaman na, Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta aga mo base. Nadapay kami may bayadak. Alon ko, Mileng. Ay, mangilasin ka asigo din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry, kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na, manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na kangarod. Anya? Damat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga. Basta sukat na. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan na. Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam ag-enjoy ka pa'y laang. Makiasawa ka kitdain. Ibagam kinihin rin tagkasar kayaon. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Why, my love? Ay, mabit lang. Umayan, my love. Ano, sampal na ito 5 gasol Sa awan mo, nabatin ito sweldo. Kakabay kami na amang inang ko. Kaya katang na ito si Dainda. Anya kamutan. Ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mileng. Basi mo lang kami ti sundok. Kas construction worker. Awan ano kasta. Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo daytan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay si makit ti ulok. Kaya't konti matorog. Ano yan? Hello, Barang Dominga. Anda akmanan? Ha? Ay sumrak ka, Henry. Ada ka din Mileng? Ay wun, ada iti silid na, Henry. Mabiit lang tayo ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawanak. Anya, katno imbagak nga ada ka dito'y silid mo. Ay, si kanti makisarita kang kwana.
Si kaman lati mangibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kuana. Adamo imi-imo na. Anya. Alam naman ang kasalita mo. Ibaga madya ko na yayaten. Apay, agas na ibaga manang Dominga. Ay, kastamot nga mihintimbagan ni Miling kanya ken Ray. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay ngagbalin anubiam. Sakit ni ba kung kumarang? Kasi matutulog. Iso nga, isangit ko lang at isakit tinake mo ko. Manang, hada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang ko a Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsi na yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din. Hingkagluton, Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kasimad ni Manang mga glut-luto. Ing katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, uray ungong taknukwa kabutang nak. Kasimad amiling. Manang mo, untam. O may kagit din, kain tatulungan nga agluto. Ay, nasaanan? Kabailan na dayta. Shaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makainino, makiti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos taman itayon iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang arumot ti danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan ti mangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasun kabsat. Masyanak ngamin ken ka, kabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin kabsat. O nakatulungan na ka ni Miling. Masadot ka numat. Day tapay mati ko na mat. Sadot day takabsat ko. Tumulong laang no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado. No adda di na magustuhan kan ka. I-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kabsat. Ha? Unak no nasing part ni Mileng. Gamsal magayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado dagiti makit-kita ka textmate na. O dak lang arudo na numyo na. Ada pa'y la textmate na. Naupay akong ginkwana. Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimil laang. Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. Ay. Ag video call tano day tagdigo sa kaya mo. Bastos! Bakit Nay, kapapanamon ngayon siyang! Ay! Ay, pinanawan nakmatan! Pagmeriendam Dominga. Ha? Nay, apay nga ikanak iti kwarta, Insyong. Pagmeriendam nga rodo. Baratom kanyak.
Chimambaki ti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, Adwa! Ha? Walang kantis ka, Insyong! Kat si Kamamanang, aga-agaw kay Tinobyo! Ha? Ay Allah. Anya ka din day tanga ibagpagamading ka. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Insyong! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni Manang ko niya! Ah, Agsaw ka! Crush mo ni Manang ka! agbrektan, Mileng! Anya! Adon, tinakaupayakan ka. Isumag sinatan, dak kaya tugalim. Wanan kay tibain! Anay ko. Kalpasan ti amin! Kastalaka-lakanakan ka ti panangisinam kanya! Awan terumban, nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbautan ta, Mileng. Isumag sinatan. Napuskol kay di ti panagrupropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Puskol roba! Puno, tiatab ni Mileng, tumingga. Kras ka. Kinsan la day ta. Magayata kong ginga. Anya. No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Mileng. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panaginayata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay ayatun ka. Sambuton tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numa isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit dimot. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kada mula aparyakan taron. Ay, Insyong. Uwan ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa ilang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan. Ay ayatan kan, Insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan, Insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga rodag. At dan lisensyak ang mga kingga, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayon kinensyong Manang. Ha? Saan ka nga agungat, Mileng? Saan? Hapay ko mga agungutak. At damot din kasukat ni Insyong dito'y posok. Ha? Adadagaws? Kawan na! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo, Manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, huwag gayam. Didak pampanawan na numalpasan ti kasaryo kan ninsyong. Jak kabalan tagmay may sa dito'y balay, Manang. Isungag talinag kayo dito, eh. Jak kaya tapanawan rak. Ne, si kaman tagluluton darlay. Apay, napanan di kabsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. May bag tayong break ko ide. May baglangid eh. Tas nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Kapoy di kasdiyay nga ramin na. Darling, may baglakit tinta nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Taituloy kunti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Ay, jay awanan ba inala kay Philip, Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag...
Ha, kunak man no ni Andring tinubium ita. May sama day dyan nga Andreng. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinagidan mo ti dua anubi o milaing. Uwan manang, tapang paliwak ko mano asino ti matino kadakwada. Ta iso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break kanyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya at ti kastangar aramida, milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangarodan ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Hapalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Masyala kinimanang mo. Yak kaya na mabanaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba itibado na. Ilutlutuan pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito balay. Sikanti mga raramin. Lab na lab ko ngamin ni manang mo miling. So ano mabaling? Yak kaya ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyaw. Well, nangasawa na. Masikugan niya sa kawana. Ay, sayang nga ruda. Abaya. Ay, kwa. Awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamakin ni insyong tailaba na dagiti murang ko. Nagsaki nga mentisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katading ko? Kun mababain akong iti asawa. Taison tiyag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Ha? Sumapul kamot iti asawam anasingpet ken nagaget. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan ken kuana ading kau. Ay, di nakikit adi Ang pensyong. ginantil mananda ng Dominga kan insyong. Kaya ka nga Ay, kano nga tamat ay makasara ka kitikas kaninsyong. Sayang, pinalos pusak nga mininsyong edi. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakmat. Awan katakunay na ikaw, Abubakar. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga, akaslapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko, tasyak matim muna a nobya, ninsyong kinunkunap iti bagay. Katgapo iti dayta, inkadang ko tilimasin iti pagnaadaan, tamaditirik nat nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, ti pagayam mo, miling. Please like, share, and subscribe. Thank you.